Oh, unsa na ka? Ba man nay. Guba. Ah. Ba. Ba. Lak. Ito na sinyong balayo kay dulo man. Lagi ni Noy. Isa ni Noy. May Pasko Noy, may Pasko. Ay, may Pasko. Layo pa makaayo. Advance, di ba laglayo lang gud mo? May Pasko. Isa ni Noy. May Pasko Ano Noy. man? May Pasko. Layo ko Noy, layo ko. Yung kataan. Layo ko. Oh, 100 na. Isa ni Noy. Isa. Utangan pa ka sa kuha ni Noy. Kunyaging Pasko Noy, tago pa. Taguan. Anong pa ka? Hindi nagtaan na dito. Tulis kita ni kalakiha gid. Oh, 100 na na. Salamat ni Noy. Wait, wait. Wait. Iba sa pining bata. Itong binata. Ngay, gitulis na po ko. Tulis yun noon ko. Wait, parang ditagal tayo mo kwarta? Oo, mugani. Tulis ko eh. Naskuhan ko no. Pila Advance? Pila po. Ate, 200 kayo to. 200? Hmm. Ay, kwartahan yung nga tao eh. Auto 200. 200 yung gata gila to? 200 yung gata to. Ate, bitaan ay. Tinan muna ko kit. Tugo pa ko. Sige. Pasko. Dusintos. Alak ka. Dagaan ang kwarta ni mo pikot ay. Grabe kasi kata ka na. Ay, no. Grabe dagaan. Pila na? 200? Pinaskuhan na yan, pinaskuhan. Oh. Ay, kot, anin lang kot. Padula-dula, takot. Postahin ko kwarta ba, pero ay, sabay sa mga papa, ginagmay naman posta. Na, padula. Adik ko ya, oy. Na! Dali, kanin mong kwarta, udagan na ako makadaog ka. Na, posta. Kuha na yun. Sana man ang dula kay. Pagtagantag-anta, mangutana ko sa imo ha. Puli-puli tayo pangutana ba, kung ikaw di ka katubag, tagaan ko ni mo 100. Pag ako ni katubag, tagaan ko taga kwarta. Di mo dagan imong kwarta dayon. Na. Adik ko ya, oy. Hala. Ano? Basta. Kanina akong busta ko to. 1,000 man na. 1,000. Pag makadaog ko, pag di ka katubag, kung anak 100. Pag ako po nang di katubag, kung ni maning 1,000 ako. Ana ang pusta. Ana ha? Then, kung ning 1,000, daga ka, mapalit ani, makapili ka og ng bago nga bike, makapili pa ka mapalit og motor, oh. Lahat na, bati ra ba ni mong bike, oh? Sige na. Okay. Ah, sige. 1. 7,125 times 364 times 485. 85. Divide og 2. Pila man be. Kasi mga na iya. Mura man namang module. Grabe ka lisod. Ikaw di ka tubag ang binabi, oh. 100. Binabi. Asa ya. Ako na sa pangmata na ya. Magdali. Pangmata na. Ako na sa pangmata na ya. Yapit ako baka magdali. Ako na sa pangmata na. Sige, sila pangutan nimo. Tanan pangutana, kaya na ko na. Sus, bata pa nimo. Kaya? Oh. Na ay TL. Na ay pako. Ha? Pero way ikaw. Pero kusog kay mo lang ay. Unsa man niya be? Hayop na. Oh. Hayop nga na ay tiil, na ay pako. Way ikaw, pero kusog mo lang, oy. Oh. Nadi, nana di ay. Na, Binuang mo nimo pangutana ko. Na, ay. Wa mga kabaluan na lagi bing ano ulah. Ulah. Nabari Na, nana. ay. Ngi. Nadi nana di ay nga hayop di ay. Na ya oy. Ulah. Bugok kaya. Hindi. Bugo. Anong wala kung di ko kabalo lugar ana, kabalo na mo ko tanan hayop sa kalibutan nga ako kabalo ana nga. Nabi ana hayop na ipako, na itil pero way ko pero mulangoy, way ko nga mulangoy na noon. Na ay oy. Ngaya. Bina. Nadi na nang Binaya. na lang hayop walay na ipako, na itil. Way ko bro. Kabalo mulangoy. Di pa. Bi. Ikaw daw bi. Usa nga hayop nang naipako, naitil, wala ikog niya. Anang mulangoy. Sa lugar ng klase nga hayop lugar? Oh, naraw red ya oh. Nung tagampon mo ko ng red. Wa wag ko kabalaya. Anto na ko. Lah,